Ulog ko. There she goes! There she goes again! Ay! Uy! Uy! Nampanan siya. Uy! Nampanan siya sa Hala! Naputol! Naputol! Kisa naputol, ani! Ada, ikaw. Uy! Nampanan siya sa pagdali. Pulbusi! Ganiti! Animals ning asawaha eh. Piling single yapon ba? Nga sa Manila single. Oh, sanang orasa. Wa pa gyapon na uli. Sus, kabutan naman gining asawaha. Gwapa ra ginani. Minyo na gani, mausab na. Dili kay magkuyog yapon sa barkada. Magkuyog mga sa barkada, muuli lang ako sayo. Dili kay sayo sa buntag ba, literal nga sayo ba. Pastilan lang yo, wa pag yun sana. Absent lang ko ani ron. Absent na po. Klaro kay to hubog na sa to. Kuyog na sa tong mga barkada nga mga murag na og ulok ba. Kaon sa tong ulok dito klaro kay posible wa. Naghubog atong mga tong ulok. Si kinsa lang pamirahon na to. Hinaykan jud dito dire karon maputol jud nila ang pagka-friend nila ba. Eh dire na ko may kainayak na jud ko. Magamit na jud na akong bag-ong gipalit ba nga 4-5 ba? 4-5. Igdanaw na gikan mo na palto si... Lagot na yung gay ko ba? Oh, nara. Oh, nara. Happy pa kayo? Katawan na pa? Karon. Kita ganing katag gani ron. Ipagtanggol na ninyo inyong friend. Kay apil ko na ako kinaikan. Diriday. Diriday. Na. Atiman na dyan na yung friend. Nga di halata. Duol mo diri ron. Busi. Tarungan mo na. Tarungan. Naadi ako ba na? Ang baba baho. Ang baba. Ay, kindi. Tarungan baho. Anga. Wait, bugo man ka. Dena gana panitan. Pagdali ba? Ba ba isog ka ayot pati malituham ra gwapo. Bugo ba? Sige. Apel bugka nga manggay labot. Tarungan buhok. Straight sa bukang mata. Talungag lakaw ba kay kami mapatyan sa imong bana. Exit. Tarunga. Sige. Si practice sabi. Practice ba? Tara. Dali na kay makaihig ka ron. Bariya sa to agi. Uy, bariya sa to agi. Mangihig ka. Where's makalibang pang yun? Dali. Ang mata, susita. Ang mata, pag dito mahalot. Ang mata, siga. Sige. Anong tarunga? Straight lakaw. Straight lakaw ha. Tarunga. Tama na tisa. Maing buntag. Unsay na kamayos buntag? Maing kadlaw di ay. Dili ko hubog. Dili ka hubog? Dili. Gwapa ako na yung asawa. Gwapa man. Di may nakadama ako sa kasako marina. Lasad. Hubog na sa nino. Hubog na sa kasasad. Dili. Wala, uy, dili. Lagi. Dati rag di hubog na buntagan. Diin man mo. Overnight. Overtime. Overnight paron. Ha? Overmorning naman ron. Overnight. Pero nang wala na hubog. Oh. Aman. Oo. Ang kono? Oo. Tamos-tamos ay kindi ron di alata. Unsa siya gitagay niyo ito katunasang saan? Juice. Diyos nga Lagi tubig. ko hubog. Ikaw bag. Buha ka ng ulok mo baba. Imo ka naman nila. Muha. Dito na ko gabi kay manimaw ng ulok mo baba kisang ulok gikaon na ni. Nagaw naman may isda. Kuan fishball. Talong. Magong. Mare. Mas otro pong baba mare baho kay ulok. Nako, makasuryo eh. Bingka sad ko. Sago lang baho. Unsa naman ang tao na karon ge. I-prove na ko nga dili ni hubog. Dili lagi. I-prove yung tulong nga dili ni hubog ang Dili asawa. lagi. What?
Wala, dili lagi ko. Unsa ka na i-prove ba? Prove. Oh, usay pro. Prueba ba? Dili kay istorya ra. Wala, nagbarog. Natawa, Oh, karon. nagisi. Oh. Nagbarog. Oh, wala nalipong, wala natumba. Sigag mata. Tumutog baba, sigaong mata. Oh. Lahi nga prove, action. Kung kinsa mga prove, tagaan ako tinki. 10K? 10K. Ako. 10,000? 10. Di ka tinki? O, 10,000. Dili, nanginom man dyan may gabi. Dito may sakwan gabi, Ah. Siargao. Niya among giinom, GSM. Mohito, mohito. Mohito among giinom. Dayon, pundador. Nakakuha na, ning kaon na ko. Ning kaon na. Palakwa ko na dito, be. Di ganun. Kanang tarong, mura naman nagsumbi, maglakaw lagi. Sige. Ha? Nihubog-hubog. Di lakaw ko na dito. Usang. Oh? Go sang go. Mura man lagi pilasan ng bugan na lalagi. Ha? Paspasisang. Oo, oo. Nawa. Isang. 10K na yan. Hagba lang sang palihog. Aron mo ang 10K. Hagba lang, hagba! Hagba! Ala, mapap doon. Nami 10K! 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 Wa, wang kwarta. Ay! Natay 10K! Natay 10K! Ato na sa bahinan na natin. Wow, ka-10K naman. Makapundador na sa adme. Ang tansa. Tinki. Uli na lang. Dili na. Dili na. Uli na. Na! Wala na.